Mayong buntag, ganatong tanan. Mayong buntag. Merry Christmas. Salamat sa Ginoo. <laughs> malipayong Pasko kanatong tanan. Uh, bugnaw pero malipayon gihapon. Uh, I hope ang brownout gabi wa nakaguba sa inyohang uh, Christmas party. No, uh, siguro ang uban daw sa sentro wa man daw gi insani, gi uh, brown out pero uh, nalip nalipay ko o nalipay tang tanan nga naka kita sa Christmas kagabi og karong adlawa. nalipay pud ko nga bisan og naay bagyo no uh, naagi kita nagkatapok wa unsa dili kapugnan ang ato pagsimba og pagpasalamat sa Ginoo karong kabuntagon um, ang ato ang pagatunan karong kabuntagon makita nato sa libro sa A uh, Micah, the book of Micah, Micaiah 5, dos hantod sa 5. Ato aning uh, pagpamalandungan ang libro sa Old Testament nga naghisgot og nagbuhat og propesya kabahin sa ato ang uh, karong panahuna, uh, celebration of Christmas. Akong basahon ang pulong sa Ginoo, bersikulo 2 hantod sa 5 sa Mikias 5. Apan ikaw, Bethlehem Efrata, ikaw nga maoy jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel kangkansang kaagi sa kagikan, kagikanan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Busa sila pagabiyaan niya hangtod sa panahon nga kadtong magaanak makapahimugso unya ang salin sa iyang mga kaigsuonan mabalik ngadto sa mga anak sa Israel. Og siya mutindog og magapakaon sa iyang panon diha sa kusog ni Jehova. Sa pagkahalang doon sa ngala ni Jehova, Jehova nga iyang Dios, uksila sila magapuyo sa kasiguruhan kay karon siya mahimong dako ngadto sa mga kinatumyan sa kalibutan. Og kini tawhana, ug kining tawhana mahimong atong pakigdait sa diha nga ang mga taga Assyria moabot sa atong yuta ug sa diha nga siya magatamak sa atong mga palasyo nan kita magapatindog batok kania; uh, kaniya sa pito ka magbalantay sa karnero ug walo ka mga sa tawo ang Dios magapanalangin sa pulong nga atong gibasa karong kabuntagon ang titulo sa ato pag ang paghisgutan mao ang pagkatawo sa gugma o grasya. Ang pagkatao sa gugma o grasya. Mag-aampo ta mga igsuon. O Diyos, nagapasalamat kami sa imuhang pagkatawo ug imuhang gituman o Diyos, imuhang promesa nga ang Diyos mahimong kauban namo, Emmanuel. Salamat o Diyos nga pinaagi kang ginoong Jesus. Kami nakaselebrar ni ining Pasko ang selebrasyon, Lord, sa imong pagkatawo. This is the greatest gift uh, uh, one could ever receive—the gift of the Lord Jesus Christ Himself. Salamat kayo Dios, o sa amo ang pag-pamalandong uh, niining mga pulong, mi Dios ngang imong balang spiritu magalihok sa matag-usa kakinabuhi. Ukami kami Dios makasilibrar o Diyos, og tinuray loyo sa daghang mga panghitabo niining kalibutana Kaya aduna naman kami paglaom nga dili gayud matandog sa unsamang problema o mapanghitabo kanimo Dios ang dungog og himaya sa ngalan ni Hesus amen og amen sa makausa pa maayong buntag kanatong tanan o sa atong mga kaigsuonan na online maayong buntag pod kaninyo uh, diha Kabalo nga uh, daghan kaayuta o mga pangandoy o mga nadawat nga mga gasa karong uh, uh ni, karong simanaha o karong bulana sa Christmas. Akong mga kabatanunan, nalipay po kaayus sila. Kay daghan po kaayos sila nadawat nga mga gifts. Kining mga bata, no? Kay sayon ramang yun ni sila pa, palipayon. Uh, siguro ang number one yun ni Ana, ang pagkakompleto sa pamilya pero ang muha, uh, ang muhatag og color ni ana kay kining mga gifts bisan og diha lang sa kugon nimo palita pero og makadawat na sila ana nga gift murag uh, magsadya na ang ilang kasing-kasing no ang mga kabatanunan na mo gabi kauban sa mga kabatanunan pod nilang uh, Samiano family nakadawat og uh, barato ra barat gud kaayo nga uh, mga gifts no nga taud-taud na tangtang na dayon ang kamot o ang tiil pero ang kalipay dili gyud nimo mahulagway no um, salamat kaayo sa Ginoo ni ana kay kabaluman ko nga bisan ang ilang focus na sa mga unsa um, ni kaning garing o uban um, pa pero ang pagkakumpleto, ang gahatag maoy importante gyud ni ana no nga murag dili pa kaayo nila ma-appreciate pero in the back of their minds murag o uh, kita pod nga ilahang ug ilang gipasalamatan o ilang gihalog murag muinit init pod ang ato ang kasing-kasing sa kalipay Nadaghan kay mga tao mga igsuon nga nagpangandoy og daghang mga butang karong panahon na uh, matud pa sa mga awit no nga ang iyahalang lang kunong gipangayo karong panahon na kay mutubo ang iyahang duha kang ipon no naana siya my two front teeth Napoyuban, nga all i want for christmas is yo oh, na ang pinalangga no maura daw na ang ilahang gipangayo o oh, sure no sure <laughs> pag sure ba, no gibran gi bitaw gabi eh. Pagtanaw sa facebook daghan kay reklamo murag na daot ang christmas kay gibran outan man gabi eh. Uh, napoyuban, nga ang ilang pangayo sa Christmas is love and peace no uh, na usa ka uh, gisulti sa social media nga pwede karong Christmas nga makalimtan gyud nato bisan usa lang kaadlaw ang tanan natong problema ug mag-focus lang gyud sa kalipay o yu iyang paghangyo lugar Nag nag-ingon pod ang usa ka comedian um, nga si Bob Hope yun siya nga my idea of christmas whether old fashion or modern is very simple loving others no paghigugmaay sa usag usa but come to think of it why do we have to wait for christmas nga atuan ang buhaton Napod siya no? Nga, nga magulat man tag Christmas, nga buhaton ning tanan. Pero mo admit yun ta mga egzoon, nga makadungog ganita sa pulong nga Christmas, murag muhatag yun siya og smile sa ato ang mga, unsani uh, uh, mga ngabil, no? Kay lahi ragyod ang ihatag niya nga murag kalipay or the notion, no? Ang panghuna nga Christmas, lahi gyud ang ihatag sa atong kasing-kasing. Pero ako mangutana sa inyo mga igsoon, unsa may inyong nadawat karong panahona? Whether og physical siya nga uh, uh, gasa or present gift or bisan og kanang gift nga um, paghigugma or dili siya physical. Unsa may gift nga inyong nadawat karong panahona? Or let me make that a little bit deeper what what are the greatest or unsay pinaka anindot nga gift nga imong nadawat sa tibuok mong kinabuhi para sa ako ah kanig yung meaning sa christmas which is ang pagkatao ni Ginoong Jesus. I hope maupod na ang inyong uh, tubag ni ining pangutana. Pero na ako ilain pag yun nga pangutana. No? When it comes to the incarnation or incarnation, kay na amin gasa nga gidala kauban ka nato. Unsa man ka na nga gasa nga makaplagan nato sa incarnation. Unsa man na nga nadawat na nato, to. Kay may giingon sa ato ang uh, libro sa Efeso, di ba? Nga kita nakadawat na sa import, pinaka-importante or pinaka um, puno nga gasa sa Dios kung kita magtotoo ni Ginoong Hesus dato na ta diha sa grasya ni Ginoong Hesus kay kita man nakadawat sa gasa ni ining inkarnasyon i hope it's more than just the physical og the material things nga ato ang gipangandoy or ato nadawat karong panahuna kundili ang pinakauyukan gayud sa Uh, sa meaning niining incarnation or incarnation of the Lord Jesus Christ. Mga igsoon, ang ato ang pulong nga gidawat karon, nagsulti ugduha duha ka pinakadako gayud nga gasa nga nadawat na sa usa Kristohanon. Or kung ikaw wala pagyud nakakaplag sa relasyon diha kang Ginoong Hesus, imo kining makaplagan diha lamang kang Ginoong Hesus. The gift of Christmas the greatest gift of the incarnation duha kabutang nga gisulti sa ang pulong nga atong gibasa karon una ang unang gasa mao ang hulagway sa dakong gugma or the great display of of the love of Christ and of the love of God nagsulti ang pulong sa bersikulo 2 Mikiyas 5:2 duha ka nga naghulagway ni ini. Una ang Dios nong pagpaubos nga gibuhat ni Ginoong Yesus. Apan ikaw Bethlehem Efrata. Ikaw nga maoy dutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan nimo, dunay usah nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Hinumduman nato mga igsuon nga kining libro ni Mikias gisulat kini, ginatosan pa ka mga tuig before nga naabot si Ginoong Hesus usa kini ka mga butang nga dili nimo malinlang o malilang or malinlang ang pagka uh, ni Ginoong Hesus kay iya mang uh, gi, ang kining uh, panag-an ni Mikias nga si Hesus matawo ni ining lugar sa Bethlehem Siguro ang uban uh, gi, uh, pa, pagka, gi pa Jesus, nga gi pagka gipamatuod ni Ginoong Hesus nga siya Mikias, siya Misia mao puydi nga buhaton nimo like kadtong siguro nga ikaw lutuson na apuy ubang tao magpalutos lutos pwede nimo pikion lugar or pwede pikion pero kining pagkatawo ni Ginoong Hesus dili ni mapiki kay dili man ka makapili sa imuha kung asa ka uh, Matawo. In other words, so many things sa kinabuhi ni Ginoo Jesus. Some are are saying uh, there are 80 prophecies nga gipamatuod ni Ginoo Jesus sa iyang kinabuhi na apoy uban nga nagingon nga na siya ka prophecies and all of this nga nga unsa ni? Pamatudan sa usalang katawo is an incredible thing. mas sobra pa sa tsansa nga ikaw makadaog og luto uh, nga ang usa ka tawo magpat magpamatuod ni ining 80 ka mga uh, propesiya kabahin kabahin kang Ginoong Hesus usa ni ini ang pagkatawo sa Bethlehem apan nagingon ang pulong mga igsuon nga ang Bethlehem mao ang pinakadyutay sa tanang mga lungsod ug kana mao'y gipili sa Dios nga diha magagikan ang usah nga mugula nga kanako nga mao'y magmando sa Israel In fact remember sa pagkadungog nila sa sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga gikan si Ginoong Hesus nga siya nagdeklarar nga siya Mesias gikan siya sa Bethlehem nag-ingon ang mga tao, na abay maayong mga gula gikan sa Bethlehem unsa ra gud nang lugar unsa bay pinaka jutay na, na ako ikauban sa wider group nga, pinakatumoy gyud daw nga nga munisipyo sa Kagayan uh, de Oro City ang lugar sa Bisigan no? ikautsinta na siya nga munisipyo sa Kagayan de Oro City, syudad na siha, city ke piru pero muad to kadid to, pagkadugaya, kay motuyuk paman kadid to, padulung sa, um, sani, bukid nun nga area, kay ang dalan nga, kanang diri agi on mismo, sa Kagayan de Oro City, nahug no man, or daghan ugn na nga, uh, nags landslide ba, di nama agi So nagministry sila dito, motuyok pa sila onya na dito yung mga tribu nga diin sila nagminister sa mga bata o sa mga uh, nag nagdisciple sa kaning mga tribes. And these are dutay kayo nga dili ta na pa di ay no mo ana ta pa di ay na lugar ah sudad pagyod no kagayan di uro city ang bethlehem pinaka ang sa tanan pero mao ang gipili sa dios Siguro makapangutana ta, Nga Lord, nga nung dili man ang Roma? Ang libro ni Augustine, Nga gi, uh, niya The City of God, Was in response to the people's claim Of the grand city of Rome. Ingon ang mga taga-Roma, Nga ang Rome is an eternal city wa gayuy makapildi ni ining sudara. Grabi ka halang dun, grabi ka nindot, wai makapildi. Apan na ay usa ka panahon nga ang mga Vikings from the north or ang mga Vandals from the north was able to sack o napildi gipakaulawan ang Roma. Napildi ang what they call as Eternal City. It was during the four, uh, four, 410 AD, nang nakapture ang city of Rome. It was known as the Eternal City. The Romans thought that it would never literally fall. Apan niining panahuna, giuyog ang Roma, kasabot ang mga tao. It ultimately led to the collapse of the Roman Empire. Napildi. Nya kabalumo. kinsay ilang gipasanginlan nga napildi ang Roma. It was the Christians. Kay tungod ko nga wala na sila or ang many of the people of Rome wala na gasimba kang Zeus o guban pang mga dios dios sa ilahang Roman mythology or kay Jupiter no dili si Zeus Jupiter wala na kuno gibiaan na kuno sila sa ilahang dios mao kining nagsulat si si Augustine ni ining City of God nga dili ang Christians kundili ang Roma nga nagsimba og mga dios dios maoy kos nga napildi ang city of Rome. In fact, Augustine said, nga dili man ang syudad ni ining kalibutana maoy atong handumon, kundili ang syudad sa Dios, ang syudad sa langit, nga didto kita kumplituhon na sa Dios, dili na ta mapildi kay did to man ang tinuod na to, nga kadaugan diha kang ginoong Yesus. We should not look to cities of this world that represents the glory of men, but to look to the city of God that represents our complete salvation in God. Kana nga salvation, kaluwasan, nagsugod sa dutay nga siyudad nga mao ang Bethlehem. A great display of God's love shown in the obedience of Christ nga didto gyud siya sa pinakadyuta pinakagamay nga syudad ang syudad sa Bethlehem But we know of the scriptures mga igsoon na naay habit ang Ginoo God has the habit of using the weak to shame the strong aron igapakita ang iyahang glory, ang iyahang pagkadyos, ang iyahang pagkagamanan. Bisan man o naglantaw tas atong mga kaugalingon nga, uy, unsa raman ko, ultimo raman ko, pero mga igsoon, usaka sa mga rason sa pagpakatawo ni Ginoong Yesus. Usaka sa rason nga siya nagkinabuhi nga perpekto o si usaka anang mga rason nga ang Dios nag-sacrifice para sahimaya, sa himaya sa Dios in obedience to God. Psalm 9 nagsulti ka nato, O oh God, you know, uh, how majestic is your name, O Lord, my Lord, how majestic is your name. Ang gigamit sa Dios sa pagdeklara ni Ana are the mouth of babies. Sa pagdeklara sa iyahang pagkamaayo, pagkakusgan, aron to shame the strong. Na hingo na na nga uh, habit ang Dios. Remember the story of uh, uh, Gideon. Kabalumo nga ang army ni Gideon nagsugod sa 30 mil. Pero niingon ng Diyos, daghan ra kayo na. Daghan ra kayo. Basin o niya, Judges 7 verse 2, basin o niya, musulti mo nga, nadaog ang Israel tungod kay kusgan mi nakalahutay mi sa among problema kay mo ko modiskarte basi ningon ana unya nahimong 300 gikan sa 30,000 kay gusto ipakita sa Dios ang iyang himaya pinaagi sa paggamit sa dutay nga nasod nga Israel First Corinthians 1 Corinthians 127 God has this habit of making or, or, shaming the strong. Gamiton niya ang weak to shame the strong. And that is why, mga igsuon, ang kaluwasan na to is never gikan sa ato ang strength, atong uh, kusog. Tungod ni sa kaluoy sa Dios, sa grasya sa Dios, aron iyang mapakita kung unsa siya kakusgan, makusganon, kung unsa siya kahim mahimayaon, maluluyon, kanimo o kanako o kanatong tanan. Aron dili ta makapanghambog. Nga ako aning gibuhat, maunang nalangit ko. Buutan ko nga maunang nalangit ko the beauty of God's love makita nato sa iyang humility a great display sa pagka mapaubsanon sa Dios ug dito nato makaplagan usab kung unsa gayud kadako ang paghigugma sa Dios ni obey si Ginoong Hesus aron nga mahimaya niya ang amahan ang ikaduha mga igsuon sa paghulagway sa dakong gugma sa Dios kay makita sa iyang Dios nong sakripisyo Bersikulo 2 hantod sa 3, Mikiya 5, nagingon ingon Kang kansang kaagi sa kagikanan, gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katupa, uh, katapusan, maukini ang misiyas, gikan siya sa walay katapusan. Apanon sa iyang gibuhat, busa kini, maukini iya kining gibiyaan, pagabiyaan niya, hangtod sa panahon nga kadtong magaanak, makapahimugso. Aron siya mahimong tawo, mahimong baby gikan sa usa ka babayi nga lang si Maria. Kini ang dakong sakripisyo. He gave up eternity. Na unsa may hulagway nini atong klaruhon lang nga wala gi give up ni Kristo ang iyang pagkadiyos sa siya sa siya na himong tawo sa pagkatao ni Ginoong Yesus, siya tinuod gihapon nga Dios ug tinuod gihapon nga tao. But it's a picture of sacrifice. A sacrifice nga karun si Kristo nagikan gikan sa way katapusan. Dios sa tanang mga Dios aduna nay posibilidad nga mamatay tungod siya nagpakatawo. In the sacrifice the sacrifice sa pagkamatay ni Kristo Yesus, it's not merely kanang panghuna-huna bitaw nga sakit kaayo mamatay the pain of sin and uh, the pain of death but in reality maukini ang pagbiya sa Diyos pag turn sa Diyos Amahan sa iyang uh, atubangan unya iyang uh, ihatag si Ginoong Yesus ngadto sa kamatayon. He poured out His wrath upon the Lord Jesus Christ, which has never happened in eternity past. Naanana, na siya ng uh, potential, a great sacrifice, gikan sa pagkatao ni Ginoong Yesus, unya nahitabo gayon. Ang kamatayon ni Ginoong Yesus, what a great sacrifice na is not merely sa iyang kamatayon who all of his life was a sacrifice bisan sa iyang pagkatao mga igsuon gipili sa Dios nga siya matao gikan kang Jose nga karpintero o kang Maria nga usa ka batan babayi wala niya gipili si Herod iyang gipili si Maria o si Jose over Herod the Great na si Jose. Gwapo po kayo ni siyang picture kay Carpintero biya ni si Jose. Who is the greatest architect matod pa in the probably, arguably in the whole history? It's Hero the Great. Daghan ka ayong katingalahan ng mga building na gidesinyo ni ining Hero the Great. Katong mga nakaadto sa sa Israel, hantod karon ron, naagihapon ng uban sa iyang mga hinimo gikan sa bukid sa masada nga iyang gipatag aron lang mabutangan niya dito, dito sa pinakataas sa bukid og spa ligo-ligo dito sa hirod sa bukid nga it took millions of people to take up gallon millions of gallons of water gikan sa silong hantod sa taas sa bukid aron lang makaligo siya dito sa iyang bukid nga init pagyud He made up many spas all over sa sa Jerusalem nga katingalahan gayud giunsa paghimo? And one of his greatest creations was the temple, and it was named after him, Herod's Temple. Mas dako kang Solomon nga temple. Samut na kang Zerubbabel, Zerubbabel nga templo nga naa didto ang glory sa mga parisiyo o uban pang religious leaders of Israel. It was in the temple, Herod's temple. But God chose these lowly people, Mary and Joseph, ordinaryong karpentero, karpentero mga igsuon. And it's a an act of sacrifice gipili niya tungod again kay pinaagi sa simple ug sa ubos nga mga tawo mapakita sa Dios ang iyahang pagkagamhanan sa pagluwas sa mga katauhan para sa himaya sa Dios What's the difference you would say humility and sacrifice Na in this verse makita nato ang pagpaubos ni Ginoong Hesus gikan kini sa iyang obedience and it shows a Godward obedience para mapakita niya ang himaya sa Dios. But in his sacrifice, it was focused sa resulta ni ining sakripisyo nga mao kana nga ang mga tawo or ang mga brethren, mga kaigsuunan mubalik sa mga anak sa Israel, thus to the sons of Israel. In other words, nga ang kadtong mga pinili sa Dios regardless of your race, hudiyo man or hintil, mahimo ng parte sa anak sa diyos mga pinili sa diyos it's not only that the jewish people kay mao ang uh, uh, pinili nga mga katawhan sa diyos tungod kang ginuong Yesus, tungod sa ihang sakripisyo ikaw ug ako pwede nang maapil sa mga anak o mga pinili sa diyos that was the focus of the sacrifice of christ and that was so beautiful makita nato kini sa sakripisyo. The purpose of this sacrifice is to call not merely the Jewish people, but also the believing Gentiles as His children. Mao kini ang gitawag sa Biblia nga the ministry of reconciliation nga nagagikan kang Ginoong Jesus, ug ikaw ug ako karon gitawag na pod sa ingon ana nga ministry. Nag-ingon ang Ikaduhang Korinto 5:18 hangtod sa 19. Ug kining tanan gikan sa Dios nga mao ang nagpasiguli reconcile kanamo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug naghatag kanamo sa buluhaton sa pagpasiguli. Nga mao nga diha ang Dios kang Kristo nagpasiguli sa kalibutan ngadto sa uh, iyang kaugalingon iyang kaugalingon sa walay pag-isip batok kanila sa ilang kalapasan og nagpiyal kanamo sa balita sa pagpasiguli it was a beautiful picture of the love of god through the sacrifice of the lord jesus christ aron nga ang ministry ni ginong jesus nga gipasiguli ang mga katauhan diha sa Dios mahimo na pug ato ang buluhaton nga gipiyal na pud kanato nga kita nga napasiguli sa Dios kita pud ang magtawag sa ubang mga katauhan nga mubalik na diha sa Dios to pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Jesus. what a beautiful privilege that the love of God has given to us pinaagi sa sakripisyo ni Ginoong Jesus. And this will result sa imuha o akuapong pagsakripisyo. Aron matawag na to, ang mga katauhan sa Dios nga wala pa nakadungog sa maayong balita ni Ginoong Jesus. Jesus' sacrifice calls us to live a life of sacrifice as well para sa kahimayaan sa Dios, A life of love. Walking in love, mau yatung tunggih his di ba sa libro sa episo, no? Beautiful display of God's love. Mao ka na una ang unang nga gihatag sa Dios pinaagi kang Kristo. A great display of God's love. Ikaduha nga dakong gasa, pina kadakong gasa sa incarnation mga iksoon, mao ang gasa sa madagayaong grasya. ang gasa sa mada, madagayaong grasya. A grace that gives us this unfathomable benefits through the incarnation. Mikiyas 5.4, una diha mao ang uh, grasya sa usaka pagdumala sa ato ang great pastor, the greatest shepherd, ang pastol nga si Ginoong Yesus. Nag-ingon ang versikulo 4, Uksiyamotindog, o magapakaon sa iyang mga panun diha sa kusog ni Jehova. Sa pagkahalang doon sa ngalan ni Jehova nga iyang Dios o sila magapuyo sa kasiguraduhan kay karun siya mahimong dako ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. He will arise and shepherd his flock kining gipanag-an ni Mikias in the strength of the Lord in the majesty of the name of the Lord his God. And they will remain to the ends of the earth. Kabalumo kining mga tupa, mga sheep. Usakine ka buguon, no? Foolish nga kind of an animal, Nga bisan o ilang iksoon dito gi sana gihamal na sa usaka wolf magkaun kaun na sila deris ilahang mga sagbot na sila ipaki-alam. mao nang nagkinahanglan na sila og shepherd and that is actually a picture of humanity a sheep karnero nga ah, gilamoy ni satanas tungod kay kita foolish buang-buang sabi ni saya pa no, na, na sa biblia mao nang di pugo maulaw mosulti anak But that time, tungod sa pagkatao ni Ginoong Jesus, the greatest among great shepherds has come and is among us. Unya siya maoy maga feed ka na maga shepherd ka na to, in the strength of the Lord. And it will result into the greatness of God. Mapasidunggan o makitaan sa mga katauhan tungod kang ginong Yesus. And the message of Christmas is really about this, the Lord Jesus Christ. Maunang dili na tugutan nga si Santa Claus maoy sintro sa Christmas because it's really about the Lord Jesus Christ, our great shepherd. No, kining pulong din he. Kaning ugsila magapuyo sa kasiguruhan kaning pulong nga magapuyo is actually a word of that means to dwell or this word nga to abide a picture of John chapter 15 nga abide og tungod sa pag-abide sa mga katauhan diya sa pagtuo kang Ginoong Jesus siya mapasidunggan sa tibuok kalibutan they will remain to the ends of the earth ang kita nga mga pinili sa Dios nga mga tupa sa Dios mao'y gamiton sa Dios nga ipadayag ang iyang ngalan sa tibuok kalibutan to the ends of the earth. A picture of the great commission seen here in the book of Micah chapter 5 verse 2. And the Lord will do that to us. He will be our great shepherd ug ang promise sa Matthew chapter 18 verse 20. I will be with you to the ends of the earth. Kana bitong mo biyahi ano? kay mo biyahi man mi ugma. Ang number one gyud nato nga prayer request kay unsa man ano nga ang presensya sa Dios magauban kanamo no ang traveling mercy of God will be with us. Asa man na ha? Okay ra siguro mercy will be with us. Pero that's the promise of God. In fact, na ay magpaampo sa ako ang ang linibo ka mga anghel mauban ka na mo uban ka namo pastor kung nga, kulang man na. Ayaw mga linibo ka mga anghel. Ang presensya sa Dios magauban ka namo. Kana. Mao man hangyo ni Moses. Kung dili man magpa kuan si Moses og mga linibo lang ka angels, di ba kay do mo sa Exodus? Ingon ang Ginoo, lakaw na mo kay nasuko ko sa inyong pagkamakasala. Ubanan mo sa ako ang mga anghel. Ingon si Moses, ayo oh Lord. Kay kung anghel lang nimo ang mukuyog na mo, di na lang mi Ang imong presensya, Lord, magauban ka na mo. And that's what we should ask for and this is what the promise of God is through the Lord Jesus Christ nga ang iyahang presensya magauban sa kadtong mo remain kaniya to the ends of the earth that's the gift of christmas mga igsoon. a beautiful grace nga gihatag sa dios kanato grasya sa dios pinaagi kang kang ginong Jesus nga maoy atong pastol the greatest among all shepherds ikaduha sa madagayaong grasya sa Dios, mao ang pakigdait sa Mesiyas, ang kalinaw sa Mesiyas. O kining tawhana, mahimong atong pakigdait ato ang kalinaw. Sa diha nga ang mga taga Assyria moabot sa atong yuta, o sa diha nga siya magatamak sa atong mga palasyo, nan kita magapatindog batok kaniya sa pito ka magbalantay sa karnero o sa walo ka mga pangulong tawo. Mau kini ang bersikulo 5 nga -na nagpakita sa usa ka mesiyas nga mao'y maghatag og kalinaw bisan pa sa pag-abot sa mga taga-Assyria. Si Mikiyas mga igsuon, usa kini siya ka unique nga uh, prophet kay ang iyang area of ministry kay dili lamang either sa south or sa uh, Judah or sa northern kingdom nga mao ang Israel. He was both a prophet sa south o prophet pod sa north which is ang Israel. Mao kana si Mikias Miki o kining dapita ihanggi panag-an ang unsa ni ang kapildihan sa northern Israel kay ang Assyria man, maoy ma mupildi sa northern Israel. Probably during this time nakadungog na Aduna na'y huyong-huyong nga uh, muabot na ang Assyrian army. Maunang gigamit kini ni Mesias aron sa paghadlok sa Northern Kingdom Assyrian invaders this was the imminent threat of Israel during that time the Northern Kingdom Skining panahuna ang Assyrian is seen to be kanang grabi ka even ikumpara nimo sa Babylon o sa Persia o uban pang nasud nga gamhanan ang Ehipto they were merciless and savage ang ilahang major weapon kay ang mga chariot along with spearmen, bowmen, and slingers. They were excellent tacticians, well-equipped ang ilahang mga generals, and highly trained nga they were able to transport troops and equipments bisan o gunsa klase nga mga terrain. ni ang kalahian sa Assyria o sa kining Pilistihanon. Philistines, ang Filistihanon mga egso, na sila'y chariots, pero di sila kabalo mu-maneuver sa bukid-bukid nga part. Maunang ang Pilist Philistines, wag yun na sila kaabot sa Bethlehem. O mga hilly part of Israel, didtura na sila dapit sa uh, flatlands kanang lugar karon sa Tel Aviv ang kapital sa Jerusalem diha ang uh, Philistines mao'y ga uh, unsa drive sa ilang chariot di sila makaatake ang mga silang Dav David pod di pod makaatake no kung wala ang pagtabang sa Dios kanila but for the Assyrians kabalo sila mo maneuver bisan sa lain-lain nga mga terrains and this was a threat to Israel. Makadungog ang Israel sa ngalan sa Assyria. Magkurug na na ang ilahang tuhod. Kay tungod, murag aduna may huyuhoy sa hangin nga moabot na kini. Mga isoon, Assyria reflects this reality of threat in this world. Dili lang sila merely mga situations nga pwede bitaw na to, diskartihan. But they are life threatening nga mga threats, not merely our temporal life, but the eternal life. These are the threats that comes tungod sa Assyria. John 10.10 10 tells us that we have an enemy that seeks to kill, steal, and destroy the Assyrians. Ang mga spirito ni ining kalibutanah ang demonyo o kauban sa kauban niya ng mga demonyito o sab. They are, they are here to kill, steal, and destroy. But we have again a great shepherd that comes to give us life and life to the fullest. Kanang life nga abundant mga egzoon, wala na ipasabot nga, walay problema na nga moabot. There will be life-threatening threats or life-threatening events nga moabot sa atong ginabuhi or naa karon pero ang Dios naghatag kanato grasya abundansya nga grasya nga kita dato diha sa Dios maka experience kita og kalinaw diha sa atong misiyas mao manay promesa nga pinaagi ni ining tawhana aduna ang pakigdait luyo sa Asiria Asirian hung kahadlok. God through the disciples as well mag raise up og kining princely and uh, mini shepherds diha uh, makig makapatindog kana nga pulong makapatindog batok kaniya sa pito ka magbalantay sa karniro. Kanade, magbalantay sa karniro o walo ka mga pangulong tao. Sa in English, those are shepherds and those are prince. Pito o walo. Gamiton ka na sa Dios nga maoy mo paggang uh, pakgang sa trabaho sa demonyo o kining mga taga assyria nga moabot ni ining yuta ang 7 and 8 expresses perfection uh, or ang, ang ang numero nga 7 expresses perfection ang 7 ug is an idiom of a for a full and sufficient number Igo, ug puno nga numero na kini sa libro sa Hob 5:19, Proverbio 6:16, Ecclesiastes 11:2. Un, nga gigamit sa hudiyo nga mga literary styles aron sa pagpakita og kompleto og perpekto nga uh, numero or sitwasyon ang Dios mao'y ang kalinaw mga igsuon og nagagamit siya og iyang mga sulugoon aron magapakita usab sa iyang dakong gugma dakong kalinaw nga mupakgang sa mga buluhaton sa demonyo And this is what the Lord Jesus Christ says about the church. Kay katong niingon si Pedro nga uh, nangutana si Jesus, kinsaman kinsaman ko para kaninyo. Niingon si si Pedro nga ikaw ang anak sa Dios, the son of God. Unya niingon si si Jesus, Pedro, kana imong giingon mao kana ang bato. And upon this rock, I will build my church. And the gates of Hades, hell, cannot, will not overcome kana nga church nga gitukod ni Ginoong Jesus. Kining pito nga magbalantay sa karniro o walo ka mga pangulong tao nga maoy mupakgang sa buluhaton sa mga Asiryanhon. Asyria, Asiryan kay mao ang simbahan mga igsuon mga pinili sa Dios lawas ni Ginoong Hesus nga kanunay nga nagkahiusa magkahiusa diha kang Ginoong Yesus, aron mubuhat sa gisugo ni Ginoong Hesus kanila aron sa pagpildi sa kangit-ngit, aron ang kahayag sa Dios mudanag pinaagi kanato. Again, the beauty of Christmas is simple yet very deep mga igsuon. Ang pagkatawo ni Ginoong Yesus means kining tanan lalum kaayo nga mga butang ug apil ka ug ako sa mga rason ni anak. Gigamit sa Dios aron sa pagpakita sa iyang kahayag. Dili na na kalimtan. Mao kana ang atoang ang uh, gunitan Samtang nga pa'y daghang mga Pasko nga moabot mga igsuon ang pagkatao ni Ginoong Yesus o gangyahang pagbuhat sa simbahan. We make that as a valuable thing in our lives. That's why nagpasalamat ko nga yes, kagabiin, nagselebrar tao Christmas kauban sa atong pamilya. Biological family. And I praise and thank God nga this morning we have chosen to spend this time to celebrate Christmas among brothers and sisters in the Lord. Because this is very special, mga igsoon, let me end with these words. I pray nga karong Pasko maanaakan ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang iyang gugma o grasya diha kang Kristo, the greatest gift ever nga gikan sa incarnation. Ang gugma o grasya sa Dios nga gipakita sa Dios Amahan pinaagi sa pagkatao ni Ginoong Yesus. Mga Higson, to end this, nagpractice mi nga mga uh, full-time ministers. Aron muharana kaninyo karong kabuntagon.